mi padong og Camiguin. Ilang kilometro, sura na. Tiga po, may balik. Oh. 100 ang bus. Dili kagiro eh. Stay. Alas 4:30 mga kapartner. So giwatan pa namo silang Ma'am Alice, sila Ma'am DC. Gahapon nag-eventa sa awarding o kana success scam sa Malasag. Then karon na pod is bakbakan na punta padong na punta Camiguin para sa site tour sa property. Punpuhon nga pwede nato i-develop as a developer po mga partner. Go lang ta ni mga partner, kamot lang yung ta always ban sa pag-ampo sa atong Ginoo. Makabot ra nato ang atong mga pangandoy. Enjoy pag ID. Morning. Good morning. Millionaires ni ba? Kay sayo kayo. Hayag na mga kapartner diri sa Balingwan. Sakay namin karon taon-taon. First lane. Ako okay na ko? Okay lang. Thank you. Pare terminal fee. Terminal fee. Mga pretty, oy. Mahalag nagpas. Kati, ari sa buhi, ari sa buhi. Boarding kami mga kapartner. Ma'am Tin, diretso na ta. Sering. Hiring! First time in Camiguin. Oh, Hello. kamu kadaghan mo na. Balik kami din. Balik Camiguin. First time in Camiguin. Hi, vlog. Muna mo sakyan mga kapartner. Bunga. So yeah mga kapartner, magpasakan na ta dire sa atong barko. Safety plus first equals Safety first. yawa ba turista ba? So see you at Camiguin. Camiguin na gyud. Let's go! Dito mo sa likod, bibidyohan ka.
pa sa midiri mga kapartner ila Ma'am DC. May morning, may bisita. Pwede may makasulod. Ayo sa inyong paglakaw. Ang proceed namin sa area. Tara. Topsan. Hectares near highway, cemented road pa yun. Barangay Balbagon. Saan proposal na to? Joint venture ha? Yes, sir. Oh, kabalo naman sila dahil, sir. Okay. Muna ni ang sentro sa Mambahaw. Okay. Ito ready ko mag-go. Ha? Kailangan ka maglakaw. Cathedral. Airport. Airport. Muna ang next property mga kapartner. Sa Barangay Abu. Barangay Abu. Overlooking oh. Ma'am. Kani nice oh. Saan yung lugar ha, ma'am? May tao po ni sir. Sa Lubing. Ha? Yung Bing. Yung Bing. Oh, naglubi ba? Libre lumber diri ba? Hindi ka nakapalit. At napunta sa ikatulong at property propriedad. Sir, monita kaya sila, sir. Owner, sir. Ah, si sir. Muna ganyan ni Mig Subiri dir. Ah, ba? Muna yan. Naibutong. Okay naman, kaya iba napak. Muna ang kinabuhi sa mga realty o realtor. Magsuok-suok sa kayutaan. May signal, wala. Wala, sir. Ay mo na, dir sugod. Barangay Yumbing, Camiguin. Tanawa mga kapartner. Oh, news kay mga kapartner. Dito siya ang overlooking mga kapartner. Makita ang dagat, beach. Mountain Ridge and beach. Ano? 29.6, sir, above sea level. Hindi ko magpalay. White Island kita. May baligya kay kuan man. Dili man ko. Okay. Kuhan lang ako, 500 square meter. Hmm. Bing-bing na tayo. Lagi, mamuha pa dali, gamay lang. Kuha din ni Ma'am Red. Mama, umantag lagi. Ako, di na ito paputol ako lubi ko nga. Angay ko na kay Subiri, ane? Dane ko da ko Subiri yun, nagkuhan. Tanaw.
Basta lubaga to rin yung tag-iya. Bago lang itong tag-iya kaya ang tulo ko no ato medyo kuhan. Okay ra to si sir. Dali yan, sir. Okay ra dyan siya. Si sir wato libo. Doon rato dito sa... Paulagway dami dire mga ka-partner sa dire. Walkway to the old volcano. Hello! Sakay na po. Dire sa sani. Sankin. Di ako. Sanken Cementerio. Palit tong souvenir dire ah. Muna dire ang gitawag nilang Sanken Cemetery mga ka-partner. Cemetery. Saan ba ibaw ang cemetery nga nalunod? Sila lang. Anak ko. One, two. Ngit mong gagawin. Ang importante kita bros. Sa mukha. Nagpalit mo? Dito sa pila. Tagpila. Tagpila daw ko daw. Cadangan di ko ano ba yun? Kanina nagsunis. Kitchen tray. Ala na sila ko ay kana dili ref magnet ba? Ako man ang gi. Mura gid sila doon ni. Nasa ref magnet. Sa may nice nga. Sa may nice nga souvenir rin galing anak lang. Manag lang suni. Kato. Pi ref magnet. Dagko man. Kana. Pwede na, sir ka? Ha? Pito daw 100 ma'am. Ang kani? Oh. Pwede na yung lain or kanilang dun siya. Ah, sige, okay. Bit-bit ko nung ay siya Ay, rin. way, nga na ay, uy. Ah. Dumo ka ron. Ah, bit-bit yun sir. Oh. Na-bit-bit yun mo sir. Ah, na-bit-bit to sa video. Oh. Ah, wag yun sir. Oh. Imong gunitan ko sir. Oh. Coco Martin. Coco ni Martin. Kasi ko Martin, sir. Sa akin ayaw kaya. Itong last na. Ano dali? Dito rin kasi nakikaluha. Ikuan siya, si tawag anak. Kanang panorama. Ororama. Panorama. Oh, biyo sa likod sir. Abi daw kinsa nga Coco Martin. Ya. Ah, kada siya, Marian Rivera. Ari Rivera asay ari. Okay, balik na ko. Na to ni Coco Martin. Ito lapit ito. Oh, di ako ko. Coco Martin. Ah. Ana, Liana. Okay, perfect. eh? Asa daw? Oh. Oh, ready. Nice. Grupag. Grupil ka lang. Nice. Mana, satisfied na. Thank you. Laki, maliit to ta. Palitan si Manlix. Tabutan yung mga bata. Ay, hindi pa talaga. Sana all. Sana all. Tuwasan. O, doon na lang man ta. Kawasan ka talin. Di na sa matubag-sir. Napod mi diri mga ka-partner sa gitawag og Tres Marias. Mura sa gituyo no? Oh, Ari ka na kayo. Tuwasan Falls. No, ayo eh. Tuwasan Falls na punta mga ka-partner.
Isa dahil. Oh! Kaligo, wey! Kaligo, eh! Ano kaligo? Grabe ang karit, ana ba? Patungo ka diya, sir, lubong ka. Crystal clear ka ang tubig, oh! Oh, nice. Ano, padalo ito kay Bugnaw kayo. Ha? Bugnaw ka ng ana sa hangin ba, Bugnaw? Crystal clear kayo, ano? Sabi ba? Nature ba? Yaya, kita giyayuta nino. Gobyerno nito, no? Wala ba ba? Asang lalo ito. Ano yung nabul na ito? Mangunaw sa man, para mawalang sakit-sakit. Makita niyo sa una sir kay kita do man natay mga ulo. Wala man kain ba. Ito na nagapit ito. Dulot ko sa taas. Woo! Nice pool. Mga kapartner, muna siya ang Mount Hibok-Hibok sa Camiguin. Oh. Muna siya pinaka-highest elevation sa Camiguin, no? Pinakataas na siya, no? Yeah, nice. Laida. Ala, editan ta na, ma'am. Ayan, mga kapartner. Sulit ang pagsuroy-suroy. Lunch time mga kapartner, lunch time. Nata diri mga partner sa Katunggan Park Ordinance. Dool sa Sapir. Lagahi kay nga kuno dagko kay no? Kani ba? Kanang i-citor nga inani siya damo kay kahoy niya. Yung ko nga dito sa to kay bawal man. Bakawan. Develop ba kanang nay mga inana nga nay mga tulay-tulay. Dito kanang cottage mag-abang lugar. Ana kung mo stay diha. Ay patuyok gyud na didto. Oh. Yes. Ada sir. Ito pa dito. Dere ah. White sand man oh. Grabe na ka, ano, 100 years old na ni? Kini? Oh, 100 years old na daw ni nga. Ano yung dako kayo? Muni kay kinadakan ba? Oh? The biggest one, saan niya, Bakawan, no? 100 years old na ko na siya, mga kapartner.
Oh, Allah. Lupayo eh. Naman, ganang balik ka ng mga naman, may tapos. Nice ko ano, 150 per 3 hours. Yan eh, brato ra. Kato dito man ba, oh, white sun, oh. Ay, kato, Montilla Island. Taghan po naman. Ano ba? Nice one, no? Salamat kay Mama. Thank you so much. Ito na may. Hi. Salamat, Ma'am. Pingpod mo. Pingpod mo. Lakaw. We're back home. We are here in Taiwan. Haggard kayo. Haggard kayo. So, na, resulta na. Ito mo. Para sa pangarap, kakayanin na lahat. Balik na tayo ng kagayan mga partner. Oh, ilat kita na akong pearly shells mo. Gani. Pearly shells. Marami sa kagayan mga kapartner. Ngayong hapon sa dito sa may karilis. Partner, mo ni ang among ulam for tonight. Serve na ka na.